Oras sa DYHP alas 5:08 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Gobernadora Pamela Baricuatro nimando sa pagpalaumpa sa investigasyon sa pagpatay sa usa ka 12 anyos nga dalagita sa dakbayan sa Toledo kan sa patayng lawas napalgan kagabi sa usa ka hilit o kabugangan nga dapit sa usa ka barangay sa Toledo. Samtang DYHP ug IFM padayon nga ni lusad sa call for donation alang sa pamilyang Abarquez labi na sa pagpahiluna o pagpalubong sa bata nga 12 anyos nga dalagita nga napalgang patay ug gituhoang ipahimuslan pa sa iyara usab nga uyuan. Kapin sa usa ka gatos ka milyon ka pesos nga balor sa pinayuhot nga sigarilyo nga sakmit sa kapulisan sa syudad sa Headlines. o sa dakbayan sa Suboban sa mga representante sa Bureau of Internal Revenue kon BIR7. Lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa Mandawi nilusad og HIV testing sa mga balay kahilayan sa syudad. Ang Malacañang niapila karon sa taga Negros Island nga musunod sa mga abiso taliwa sa pag-alboroto sa Bulkang Kanlaon. Mga mga headline. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radioman Aida de la Cruz Tampos mohatod sa atong mga balita. News updates pitsa 20 sa Pebrero, tuig 2026, sa Friday na usab mga kasama, weekend na usab. Magkadali ra ba sa panahon? Ang buwan sa Pebrero 28 lang kutob. Kumusta yung kahaponon karon medyo dagom na sabang ato ang kalangitan karon mga orasa amping ta kanunay. Ato mga overseas Filipino workers OFWs nga nagmonitor karon sa atong Sibia mayang hapon niyong tanan. Naminaw sa ilang mga Radio 612 sa digital platform. Maayong adlaw. DYHP rin sa Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Siguraduhan nga naka-like, naka-follow mo ha. Sa DYHP rin sa Facebook page, baka sa Facebook page ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. Unya atangisan ang atong pangutana karon sa DYHP Answer to Win promo mga kasama. O karon sa detalye na sa atong mga balita. Si Gobernadora Pamela Baricuatro ni mando karon sa pagpalaumpa sa investigasyon sa pagpatay sa usa ka 12 anyos nga dalagita ito sa dakbayan sa Toledo. Kasama mo sa balita Radioman RV Veloso. DYHP. Tata. RMN. Report. Gimando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang mga otoridad sa probinsya sa Sugbo nga palawman pa ang investigasyon kalabot sa netabo sa 12 anyos nga dalagita kinsa napalgang nadugta na ang lawas diha sa dakbayan sa Toledo. Gikasubo ni Baricuatro ang nagdangatan sa dalagita nga si Crystal Joy Lagaras Abarquez kinsa gituuhang brutal nga gipatay ug narecover ang patayng lawas human sa 8 ka adlaw. Matod sa gobernadora nga usa sa nakita niyang posibleng rason sa pagsipa na sab sa susamang insidente ang iligal nga drugas. Hinungdan nga gusto niyang mas pahugtan pa sa kapulisan ang pagsusi sa mga dapit nga posibleng kalutsan sa mga iligal. Subay ni ini gikatakda ang usa ka tigom nga himuon sa gobernador tali sa kapulisan pagsiguro nga dili na mausab pa ang brutal nga insidente. Si Cebu Governor Pamela Baricuatro. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso, DYHP, Tatak, Orimen. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress o mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon, pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix, aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag-Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide.
At oras alas 5:14 na sa kahaponan samtang sa dugang pangbalita. Mga kawani sa dakbayan sa Sugbo posibleng makahata dawat pa ug mahatagan pag Charter Day bonus karong nga buwan na. Good news ni sa mga kawani sa Cebu City Hall. Kasama mo sa Balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP RMN Report. Posible pa nga mahatagan og Charter Day bonus ang mga kawanis kagamanan sa Bakbayan Sugbo nining buwana. Kinito ko ang City Treasurer's Office nakakita na og tinubdan sa pundo alang sa maong katayuan na nasa ilang gikan kay City Treasurer Emma Villarete nga nangayon na og legal basis si Mayor Nestor Archibald paghatag sa Charter Day bonus. Kinito ko niya si maging tulo ka tuig. Gigong question sa Commission on Audit and COA ang paghatag sa maong insentibo. Gignaman to the mayor ang city legal si Attorney Briggs nga kung usay pwede nila ba tag-aw nga possibilities. Pero nanate source of fund ani kung in kaso mingon ang city legal nga atay basis maghatag ana. Naaman tayo magamit ng mga source of funds yun actually for the supplemental budget in case nga luigon og daan. Si City Treasurer Emma Villarete kanuman nga sa maging tuig ang city government nihatag og tag 35,000 pesos nga Charter Day bonus kadto sa mga kawani. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man Eli Balonos DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:15 sa kahaponan samtang adunay pamahayag ang apuhan ni atong suspect sa tuhuang nga maoy ni patay o ni pahimos ni atong usa ka 12 anyos nga batang babae sa Toledo City. Ang pangalan sa suspect Ruel Villapina Jr. kasi mao gitumbog nga responsable sa maong krimen sa pagpatay sa dalagita nga si Crystal Joy Abarquez sa dakbayan sa Toledo. Ang suspect ana karon sa Toledo Detention Cell. Matod pa nga priso na ang iyang apo kaniadto tungod sa pagtripig og mga batan-on atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa apuhan sa suspetsado nga si Villapina. Nueve anyos ning apuhan o Sir Nicolas, maayong buntag sa DOHP RMN Cebu ug sa IFM Cebu. Sir, apo nimo si Ruel ang katong gitumbok nga suspect nga nipatay sa 12 anyos nga dalagita nga si Crystal Joy Abarquez. Apo nimo. Apo. Sir, kanang pwede ba nimo mahulagway or ma-describe unsa ni nga klase nga apo si Ruel? Maayo man na siya, ma'am. Kulan dibot lang ka sa iyang kunen siyang utok bitaw or mulihok tingali. Unsa man naa ni siya gipamati? May sakit siya sa iyang utok. Unsa man og kung musuol ang iyahang pangisip mo unsa man siya mag-wild ba na siya, sir? Dili man. Usay mamanghag lang siya na maningka ba nga mo kuan ni. Mataas iyang sakit tingog. siguro na iyang kuan. Ulo. Karon sir nga siya ang gitumbok nga suspect atong pagpatay. Unsa man makatuo ka nga inato yung nabuhat? Galisod lagi ko ana oy kay isa mang diara mata dire. Lisod magi ko. Yawa man ta magsunod po na niya kanang mangayo sakyanan. So si Ruel sir og ang inahan sa katong bata nga namatay igagaw. Nakaani ba ang mama sa bata sir? Nakaari ka usara. Kanus aman to Mga sir? pitsaon siya. Pitsaon sir nag-unsa man to sila? Tay nawala si Inday ang patabang ni hukuan. Mm. Ingko sige kay dagan lang ko rong manambal ako ipasubay. Kaya bukas bawaan na itong asa siya dapit. Ya, pagkuas mo nambal na ana, niaram na diri. Naramay barkada ana. Mura ana. So maura ang pagsubay. Pero atong pag-unsi sir nga ni ani ang inahan sa bata. Nauli pagyapon to si Ruel diri. Diri man. Wala Wala kay pagyara man? wala kay nabatikdan niya nga lahi iyang nilihukan sir. Wala man. Normal ra gid siya. Wala man. Unsa man ikay nagpadako aning Ruel? O diri naman tubos mo kay diri man ang school na bato. Iyahang asawa At taga Simirara na. si Merara Antique sir no? Oh. Nya karon iyang asawa naa sa gawas. Sa gawas. Na sila duha ka anak no? Bata. Babayi ug lalaki. But naa sa iyahang mama. Kasi to Simirara. Nasa Antique ang mga bata. So siya na lang din sir. Siya ra usa. Naatay nakuha nga impormasyon na naggamitan ba di siya illegal nga droga sir? Tinuod ba na? Maragmit marag do na gid siguro kay magpuo sa imong mata ba. Kaya akong hipuanan marag mura lang. Ambot lang.
Dating yan. Dugay na ba ni ang iyang sakit sa utok, sir? Or like Dugay na inborn? naman, 15 pa yung edad, ana. Ngano man ni, sir? Nasakit man na siya, namurag diya man sa ulo, nga namurag hilanat pa to siya nga. Kung gidaman na siya doktor, pero wala magkon. Susukad atong niya, mura na siyang magsuol-suol iyang pangutok. Sulsuo na iyang kung masuko, masakit man na iyang ulo. Napriso na ni siya, matod pa dito sa Antique, O, sir. napriso na na. Unsay kaso niya, sir? Mawala sa nang duwa ng mga bata, babay. So manguha siya mga bata nga babay. Unsaon man niya, sir? Ura, ginadara man na itangkal ko. No? But lang ipapriso na lang yun sa natagi ko sa mga bata dito. Isakay niya sa tangkal. Oh. Isakay niya sa tangkal ang mga batang. Dili siya manguha og kanang lalaki. Dili. So babay gid nga mga Babae. bata iyang Bata. trepingan. So napriso siya tungod ato mga pila siya katuig na priso, sir. Murag limaon. Ana, uno. Nya human ato ni uli na siya diri. Oh. Nya diri na ba siya na biktima palain, sir? Andi ari silingan mo usa mo pud yung gidua-duaan ba. Bata pud nga Bata, babae. Nya So- kana may kaborok ka na, abot lang. So tripping gid niya nga murag mamiktima Bata, siya bata nga bata, babae, sir, no? Unsa man tungod gud na sa iyahang Murag mando ba ka na siyang utok unsa ka? karon, sir, kay napriso man gyud natanggong man gyud si Ruel nga imuhang apo niya. Apo mo gid ay nimo sa tuhod, no? Ang bata nga biktima. Nahog nga apo nimo sa tuhod. Oh. Unsa man imong reaction ani unsa yung mensahe nimo ni Ruel? Ang sa iya ginampuyan nga to sa nakasama siya. Maglisod ta mi nga atong tabangan di naman na matabangan na. Priso gina siya. Napriso na lang gyud kay Murag na ako ana. simba ko po, sir, makabiktima pa og Di mo na lain. ikon diri nga paano nga ako magbinuwa na sunod la. Di duble na imo kuan. Di man mapriso lang gid siya. Ay, salamat kaayo, sir. Napatay pag una niya, iyara gyud kaliwat lagi. Pag umangkon ra gid kaayo niya, sir. Lisura lagi oy, naglisod ko gyud. So sa pagkakaroon ipapriso lang gid sa Priso ani. lang gid siya. Man na po ang gini og mayo ba? Salamat kaayo, sir. ha. Sige ma'am. Mga kasama ang tipik sa pamahayag sa apuhan sa suspetsado nga si Ruel Villapena Jr. Ang apuhan nga si Nicolas Lagaras mahayag nga ipapriso gyud ang iyang apo. Yun na ni first nga incident nga adunay panghilabot o nagatabang og kaso ang maong suspect nga si Ruel. Karon natanggong na sa Toledo City Police Station ang DYHP ug IFM News Team. Naningkamot nga makakuha gyud sa habig sa maong suspetsado apan di gyud mo tingog apan kagabi sa pasiuna nga investigasyon or pasiuna nga pakighinabi unta ni Rajuman Pulauro, limited ra kaayo ang iyahang pamahayag matod pa wa siya makahibaw. Stilan. At oras alas 5:21 sa kahaponon. Mga kasama sa DYHP Answer to Win promo. Siguraduha lang yun nga naka-like, naka-follow sa ato ang DYHP Aramen Cebu Facebook page o ang Attorney Rufil Fernandez Facebook page, mga kasama. Usas mga mechanics ni Ana o of course ang pagtubag ninyo sa atong pangutana karong hapuna. DYHP Answer to Win promo, atong pangutana. Pila may edad, pila may pangidaron ni atong batang babay nga ang pangalan si Crystal Joy Abarquez nga napalgang patay dito sa Toledo City, gani na nasa decomposition stage ang patayng lawas sa maong taong bata. Pila may edad, mga kasama? Tubag na sa atong pangutana karong hapon na pinaagi sa pag-type. Ang inyong answer i-comment diha sa ato ang comment section, comment box sa ato ang nagpadayon nga live program sa DYHP News Updates. O si Cardo nga naka-share sad mo sa ato ang live program karon. I-share ni atong live broadcast karong hapon na, mga kasama. Like and follow sa DYHP Aramen Cebu Facebook page o ang Facebook page ni Attorney Rufil Fernandez Banyo. Pila edad ni Inday Crystal Joy Abarquez. Biktima. Patay siyang kaugalingon nga uyuan o gitunguan pag dito ang gipahimuslan dito sa Toledo City. Mupili tagduha ka mga winners karon kasamang Jerome o kasamang Nemuel. Ang primero natong winner makadaog og 200 pesos GCash ug ang sunod nato nga winner, mga kasama, makadaog og 5 ka upper box ticket sa concert for a cause, Rock for Love. Nagipasugdahan sa Police Advisory Council, no, pinanguluhan usab sa usa sa mga membro niini, former Barili Mayor Julie Flores. Ang ikaduhang motubag, ang ikaduhang winner is
state lang po diha ang inyong address. Cebu City lang kay ugma na baya ang ato ang concert. Mga kasama, February 21 sa New Cebu Coliseum diri sa may downtown area mga kasama. Excited na kasama ang Remart, Maki Rock and Love sa konsyerto ug maan adlaw mga kasama featuring Mitoy. Ang ikaduha na to nga winner, 5 ka upper box ticket. Kung galing usa, duha, tulo, or upat, or 5 mo, sigurado nga makatanaw mo sa Rock for Love concert o niya, baon lang tag popcorn kasamang Remart. Nga, tubig, daog na. Tanaw taga concert. Ugma na February 21 sa The New Cebu Coliseum mga kasama. So, tubag lang po mo diha sa ato ang comment section. Pilay edad o niya, kung interesado mo sa ticket, hala i-type kung asa mo dapita kung, for example, Jerome Yap, Lapu-Lapu City, nga inyong tubag. Katong oras alas 5:24 sa kahaponon. Dugang pang balita, lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi ni Lusad ug HIV testing sa mga balay, kahilayan sa syudad. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galinea. DYHP RMN Report. Gilusan sa Mandawi City Health Department ang Human Immunodeficiency Virus o HIV testing o screening sa mga KTV bar guban pang bay kahilayan sa maong syudad. Kabahin kini sa mga kalihukan sa tibuok buwan sa Pebrero sa Mandawi City Wellness Lounge. Subay usab sa pagtimaan sa International Condom Day karon tuiga. Hinuon gimo ang HIV testing o screening alang lang niadtong voluntary pagpabus sa maong nga test. Kini nga inisyatiba gitumong usab alang sa pagpalabot sa pagsabot kabahin sa HIV ug ang benepisyo sa prevention alang sa paggamit sa gitawag og pre-exposure prophylaxis nga makamenos sa risgo sa HIV ingon man ang paggamit og kondom. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining Radio Man Ken Galinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:25 na sa kahaponon, kining nga portion dalit ka nato sa DTX 500. Ikaw naghamin pag mga sakit karong panahon na. Mag DTX 500 na matang adlaw. Doon na kanitsya ng tinikan sa paliya ka nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar, mubo, kontrolado ang imong BP. Abang inom sa DTX 500 matang adlaw, magkatabang na magkapanindot sa imong tulog, magkapugong sa mga sakit-sakit, sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia, o uban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:26 sa kahaponon sa Dugang Pang Balita. Arita sa good news, ang litduha ka mga Sugbuanon nag-top notcher sa 2026 Mechanical Engineers Licensure Examination. Samtang usa ka Sugbuanon usab nag-top 3 sa Certified Plant Mechanics Licensure Examination karong tuiga. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, kasamang Aida nagtop notcher ang duha ka mga Sugbuanon sa bag-o lang gipagawas sa PRC nga 2026 Mechanical Engineer Licensure Examination result. Nagtop 2 sa naazong examination si John Lester Crisologino gikan sa University of Cebu UC. Human kini nakakuha og passing rate nga 92.75%. Gawas kang Gino nagtop 5 usab ang laing Sugbuanon nga si Neil J. Enoch Barong nga nagikan sa Cebu Technological University kon Sitio Danao Campus. Human kini nakasungkit og 90.65% nga passing rate sa nahisgotang licensure examination. Samtang sa pikas bahin laing Sugbuanon usab ang nagtop 3 og nagtop notcher sa 2026 Certified Plant Mechanics Licensure Examination ug kana mao si Charlie John Alindahaw Dimol gikan sa Cebu Technological University kon Sitio Main Campus. Human kini nakakuha og 86.85% nga passing rate sa Certified Plant Mechanics Licensure Examination karong tuiga. Kasama mo sa balita, ako yung Radyo Man, Remart Pugoy, DYHP, Tatak
RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, dool sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 dool sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Daghang salamat Radyo Man Remark Pugoy. Life Extension Vitamin D3 ginagamit sa mga medical doctors. 100% ang gimo sa Life Extension sa USA. Masayod ba ang Life Extension Vitamin D3 ginagamit sa mga medical doctors unya alang sa mga nag-antos diya o arthritis, taas nga blood sugar level, mga kasama o sa ilang immune system ano mapanalipdan kini Life Extension Vitamin D3 na sa ilahang libre nga consultation Lunes ngato sa Sabado alas 8 sa buntag ngato sa alas 5 sa kahaponon. Ingon man sa ilang mga klinika ni ini ADM Building sa Kansaga Konsolasyon samtang sa Dakbayan sa Sugbo, Osmeña Boulevard. Dahil ako kayo di ang mga signage Life Extension Vitamin D3. Mag-contact sa numero 416-1655 or 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Ato oras alas 5:30 na, samtang kapin sa usa ka gatos ka milyon ka pesos nga balor sa pinayuhot nga sigarilyo. Nasakmit sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ingon man representante gikan sa BIR7. Sa duha ni kadagkong bodega o tindahan sa merkado sa may inayawan og sa karbon. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Kapin sa kagatos ka milyon ka pesos kabalor sa mga pinayuhot nga sigarilyo ang nasakmit sa Cebu City Police Office uban sa Bureau of Internal Revenue sa managlahing lugar sa Dakbayan sa Sugbo kagahapon. Unang girumbo sa kapulisan mao ang usa ka bodega sa sulod sa merkado sa Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo alauna ang takna sa hapon. Din gatusan ka mga karton sa laing brand sa sigarilyo ang ilang nakuha. Gisunod usab ang usa ka dakong tindahan sa Carbon Public Market. Din gatusan usab ka karton ang nasakmit sa kapulisan sa pakigalayon sa BIR. Mato ni Police Colonel George Ilana ng hepe sa kapulisan sa Sured sa Sugbo nga nakadawat sila og intelligence information may kadabutan sa pagkatap sa smuggled nga mga sigarilyo nga wala mobayad og buhis sa gobyerno. Human makadawat og impormasyon subay sa kamanduan sila ga PNP Chief nga si Police General Jose Melencio Nartatis Jr. og ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang hepe sa Piero 7 mihimo dayon sila og monitoring surveillance. Dunay mga tindahan o mga wholesaler nga namaligyag counterfeit nga mga sigarilyo nga tungod ani mihimo sila og test buy. Di nagpositibo nga tinuon ang impormasyon. Gilusad dayon ang dungan nga operasyon sa mga police station sa pagpangulo ni Ilanan uban sa representante sa BIR nga mo'y ni-scan sa mga sigarilyo kung mibayad ba kinig buhis o sa diyaga nakita nga wala mibayad og buhis ilagilayon ni nga gipang sakmit ang maong nga mga sigarilyo. Nabantayan ni Ilanan nga kasagaran sa mga karton nga nakuha nila nakaputos pa kinig plastic nga nagpasabot nga bag-o pa kinig nga naabot o nga gipadala din sa Sured sa Sugbo gikan sa ilang lugar. Kuan siya misdeclared ni Agi o kani mga courier parcel courier services. Kung makita nimo ang packaging. So meaning I think wa siya mo abot as a bulto jud nga nakadaw. Daghan na misdeclared siya. Kung nakita man din ninyo naman may video dito sa iyang packaging. Misdeclared siya. Declared as tea. Ang uban declared as wall decorations. Lain-lain lang niya og yun sa pagpa losot, meaning wala siya mo abot og bulto ingon ani kadaghan diretso anam-anam siya ato napundok siya dito sa usa ka
warehouse. Sa inayuan nga operasyon, dunay duha ka mga tao ang nadakpan nga gipaubos pa sa investigasyon samtang sa karbon, dunay duha ang gipangita pa. Si Bernardino Paul Somera Jr., ang Chief Revenue Officer 4, ubos sa Regional Investigation Division sa Bureau of Internal Revenue RR13 sa Dakbayan sa Sugbo, bibutyag ang ilhaga na sakmit ka mga pinahihot nga sigarilyo gikan kini sa Dakbayan sa Zamboanga. Iyang gibutyag ang kasagaran sa kalapasan sa mga sigarilyo, wala mo bayad og excise tax sa gobyerno. Sa may tuig lang gibutyag ni Sumira nga moabot ngadto sa 300 million pesos ang nalugi sa gobyerno nga buhis ikan sa mga pinahihot nga sigarilyo ug mosaka pa kini human sa mga sunod-sunod nga operasyon. For last year siguro, meron kami estimated tax due na mga 300 million siguro for last year's operation only. Do we have information, sir, kung paano nila pinapapasok dito sa atin yung mga ganitong produkto? Yung kanina, yung sa Inaywan, ang mode nila is through courier. Gibanabana sa BIR nga aga mga nasakmit karon nga mga illegal nga sigarilyo, moabot og 100 million pesos ang meron nga buhis. Wala pay labot ang kinatibok ang balor niini tungod kay nagpadayon pa ang inventaryo. Kalapasan sa Republic Act 8424 ko National Revenue Code ug Republic Act 10643 ang ipasaka nga kaso sa mga nadakpan nga mga sospitsado. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong Radyoman Arbo Saman DYHP Tatak Armen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:34 sa kahaponon, lugang pa mga balita magkasama DYHP Sumbunganan sa atong pagbalik kuman sa mga pahinumdum.